Usa ka Domingo ni ana, hilom na ang simbahan kay padulong naman magsugod ang santos nga misa. Unya dihay posturado nga lalaki nga misulod. Unya pinaigham ba kurang nagpahinong gyud siya ba? Nya ang mga tao dapit sa entrance nakalingi gud niya. Unya ang mong lalaki mikuot sa yahang pitaka. Unya nagkuha og mga kwarta nga blue yung color ba? Napo kataglibo. Unya ang lalaki miingon sa tingog nga madungog ba? Excuse me, asa na ko ihulog ni akong donasyon? Mga igsoon, daghang higayon ingon ana sabta. Gusto ta nga ang mga tao masayod nga kita midonar. Ilabi na kon dako ang atong donasyon. Pero ang ebanghelyo karon from the Gospel of Saint Mark chapter 12 verses 38 to 44. Magpahinumdum nato nga dili ang mga mata sa tao ang importante kundili ang mga mata sa Dios. Ang mga mata sa tao makakita sa gawas, sa kadako, sa atong gihatag. Pero ang mga mata lamang sa Ginoo ang makakita sa kasing-kasing, sa kadako, sa gugma nga nag-uban sa atong paghatag. Mga igsoon, sa panahon ni Jesus, ang templo adunay mga halaran diin ihagbong sa mga tao ang ilang mga donasyon. Gitawag nila kini og trumpets tungod kay ang ilang porma murag yog trumpet. Unya sanglit hinimo man kini sa hard metal. Mutingog yod inighagbong nimo sa kwarta. Kung mas dako ang coin nga mas dako sab og kantidad, mas kusog sab ang tingog, mas mulanog. Busa mga igsoon, ma-imagine nato yo karon. Dihay mga dato nga nang hagbong og dagkong kantidad, dagko nga coins. Nabantayan gyud to sila sa mga tao diha sa palibot kay kusog man motingog ang halaran. Ang kabus nga byuda mihagbong og duha lang ka gagmay nga sinsilyo. Wa gyud to mahinungi. Wa gyud to motingog. Mga igsoon, di ba ingon gihapon ni ini ang nagakahitabo karon? Kinsa mang donasyon ang kasagaran nga mulanog sa simbahan. Kinsa man nga donasyon ang madunggan sa katilingban. Di ba ang dagkong mga kantidad nga gihatag sa mga adunahan? Ang mga gagmay nga donasyon sa mga ordinaryong tao, madunggan ba pod? Mahinungan ba pod nato? Tingali, dili. Pero mga igsoon, paminawa ninyo ang ebanghelyo. Kinsa man ang nakahinong o natandog sa donasyon sa kabus nga byuda? Kinsa? Dili ang mga tao, kundili ang Ginoo mismo. Ang ebanghelyo magdasig nato karon nga sa pagdonar o paghatag og tabang dili ta angay magpasigarbo. Bisan pag unsa ni kadako basta atong ipanghambog dili malipay ang Ginoo. Amen. Mas mahimuot ang Ginoo kun sa paghatag o sa pagtabang dili ta magpadayig. When you give to the needy, do not let your left hand know what your right hand is doing. Matthew 6 verse 3. Gisulti kini ni Jesus aron dasigon ta nga muhatag sa hilom nga paagi.
dinhi masukod ang atong pagkamatinud-anon o pagkamahigugmaon. We give because we care, not because we want to be praised. Nganong natandog man si Jesus sa donasyon sa byuda? Abi ninyo mga igsuon, sa panahon sa Biblia, ang mga byuda mao'y sakop sa katilingban nga luoy kaayo. Sa kultura manggod sa mga Hudiyo, ang katungod sa babae anaara sa iyang bana. Busa, inig kamatay sa bana. Ang mabyuda mawad-an sa iyahang right of inheritance nga murag mahutdan gyud siya og panginabuhian. Aron mabuhi, ang byuda magsalig na lang sa tabang sa mga kaparyentihan ng mga lalaki nga maluoy niya. The widow was the symbol of the very poor person in the time of Jesus. Ang ebanghelyo nagsaysay nato nga ang byuda mihulog og duha ka sinsilyo. Kini ang gihulog gitawag ni sa Greek word lepton nga niadtong tungura maoy pinakagamay nga sinsilyo og pinakagamay og balor. Pero matud pa sa ebanghelyo ug matud ni Kristo, that was all she had, her entire livelihood. Mga igsuon, kini ang nakatandog sa Ginoo. Matud pa niya, labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog ni ining kabus nga byuda. Ngano? Kay ang uban sa ilang bahandi, apan siya bisan sa iyang kakabus, mihatag sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. It is often said that our generosity is measured not by how much we give, but by how much we keep for ourselves. Ang atong kamanggihatagon masukod dili sa gidak-on sa atong gihatag, kundili sa gidak-on sa atong gibilin para sa kaugalingon. Ang maong byuda nakatandog pag-ayo sa Ginoo kay wala na gyud siya'y gibilin para sa iyang kaugalingon. Gihatag niya ang tanan para sa Dios. Somebody commented that here, this widow has become like Jesus, who gave everything because of His great love for us. Gihatag ni Jesus ang tanan, ang iyang tibuok kinabuhi, wala siya gibilin sa iyang kaugalingon, tungod ug alang kanato. Mga igsuon, ang maong byuda, lahi kaysa mga magtutudlo sa balaod nga gusto magpadayig ug magpatahod. Unya ra ba ang ilang gihalad mga bunga o sobra sa ilang daotang binuhatan? Paminawa ninyo ang gisaway ni Jesus, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod. Nanlupig sila sa mga byuda ug nangilog sa ilang mga katigayunan. Ug unya nagpasundayag ug tag-as nga pag-ampo at ubangan sa mga tao. Hala no? Kalain. Kini mga tawhana nag-ampo ug naghalad, pero ang ilang gihalad gikan sa ilang pagpahimulos sa mga kabus. Mga igsuon, angay gyud ta mangutana. Asa man gikan ning atong gihalad sa Dios o gidunar sa katilingban? Kung gikan kini sa illegal o immoral nga negosyo, o kung ato kining kinaukaw, sigurado dili gyud malipay ang Ginoo. Ang maong byuda ato usab nga ikatandi sa batanong dato sa laing bahin sa Ebanghelyo ni San Marcos,
chapter 10 verses 17 to 31. Ni aning batan-on nga dato, buot siya musunod ni Kristo. Gihagit siya ni Jesus nga ibaligya ang iyang kabtangan ug ihatag sa kabus. Nahimo ba niya? Wala. Wala niya mahimo tungod kay matud pa sa Ebanghelyo, dato siya kaayo. He was so attached to his wealth. Dili niya mabuhian ang iyang kalibutanong bahandi ug tungod niini, wala niya maangkon ang tinuod nga bahandi. The gospel says, he went away sad. The problem of attachment to material things is also in many of us. Dili ta makabuhi ba sa mga butang nga atong gihuptan? The things that we possess have often possessed us. Dili ta mutabang kay mahadlok ta makuhaan. Dili ta mudunar kay mausik ta sa atong kwarta. Pila man di ay atong gikinahanglan aron mabuhi ning kalibutan. Pila man di ay atong gusto tigumon aron matagbaw. Nganong magsigi man tagpadaghan, nganong dili man tamutabang. Hinumduman nato kini ang biuda nakaangkon og kinabuhi tungod kay siya mibuhi. Ang dato nawadag kinabuhi tungod kay siya dili makabuhi. Kabalo mo sa pagdako po unggoy? Niay mga tao sa usa ka village, ilang itrap ang unggoy. Sa unsa nga paagi, magkuha sila lubi, kanang bunga sa lubi. Ilang buhuan, gamay lang nga buho, nga sibo ra masulod ang kamot sa unggoy. Unya, ilang butangag pagkaon. Aron nga, mukawhat ang unggoy sa sulod. Oh, karon ang unggoy tuod, mukawhat yun. Iniguman iyang hakupon ang pagkaon dito sulod. Inigkumo niya, inighakop niya. Di na niya mabunlot ang iyahang kamot. Trap na ang unggoy. Nyamuingon mo, oh, buhi anday sa unggoy. Makakabuhi siya. Yes, that's true. Pero ang problema, ang unggoy, di yun mabuhi. Mukumkum yun siya pirmi. Maunang di yun siya makabuhi. Matrap siya. Mga igsuon, dili ta magpakaunggoy. Di tama pa unggoy. Kinahanglan ta mabuhi. Aron kita mabuhi. Si Saint Basil once reminded us, the bread you keep belongs to the hungry. That coat which you preserve in your wardrobe belongs to the naked. Those shoes which are rotting in your possessions belong to the shoeless. That gold which you have hidden in the ground belongs to the needy. Pasensya na mo ha. Wala ba yan ni manaot sa mga dato? Wala ni manghimaraot sa mga adunahan? Naghagit ni natong tanan, pobre o adunahan, nga makat-unta nga mubuhi. Abi ninyo, pagbuhi nato, we die slowly to ourselves. We die to our selfishness. And when the time of our death comes, it's going to be easy, light, peaceful. Gaan ang atong kamatayon. Kung laog ta kaayo, di kita manghatag, di inikamatay na to, sakit kaayo, bugat kaayo, di kita magmalinawon. Hapit na rabang Pasko, panahon nga tingbuhi. Ako munda sigon ha, kitang tanan, daghan man kita mga butang nga nanubra ba, na nimahong suok, ato ni buhian. Okay ba mo? Promise? Kitang tanan ha, unya, pobre madato, mamuhi ta sa mga butang nga sobra na to ba? Manghatag ta ang mga pobre nga atong kaila kana mga igsuon atong lisod, mga silingan, tagaan na to
anda madaan labhi po daan. Uy, ha? Kay manimahong sa okway lami ba? Kanang uban na natos gugma. Unya, pusta daan, panang nindot nga putos. Limpyo na, putos na. Pakapini kwarta kung kinahanglan, kung naakay sobra. Nyanganli daan. Unya, pag-abot sa Pasko, kinahanglang luag na ta. Ugaan na ta. I tell you and I assure you will be happier and you will feel lighter. And we always remember this, our generosity is measured not by how much we give, but by how much we keep for ourselves.